God. Hallelujah, may buntag igsoon. May buntag salig lang ka. Praise God. May buntag na itong tanan ng igsoon. Mga igsoon ng Kristo. Hallelujah. Pagkakas sa ating igsoon sa lahat sa Davao City. Mas mahal ko igsoon. Hallelujah. Katulad nila ka today karon. Katulukan ko sa national convention. Uban sa atong higala usab nga si Pastor Jen, hallelujah. Nga kung nagasubaybay man mo sa iyang live ministry usa ka apostolic survivor. Ato ang usab siya igsoon sa Davao City nakitulog sa atong igsoon, hallelujah, sa mga apostolic ministries of Christ, hallelujah. Usa ko pas apostolic ministries of Christ igsoon ang pamula ko nakasabay kung nakaatay sa national sa ating national. Alang sa pagpadayon sa pagbuhat ng panginoon. Hallelujah, na kung kita magminaw sa pulong sa Ginoo, magkatuloy ng takna sa mga usab igsoon, may buntag na pagtanan ng mga ka-sister Salim. Salamat sa mga taga-subaybay. Praise God. Praise God. Hallelujah. Praise God. Madungga ba niya akong tulong igsoon? Hallelujah. Praise God. May buntag igsoon na binasa sa mga taga-subaybay ni live ministry sa Apostolic Ministries for Christ. Hallelujah. Kaninyo igsoon, yung buntag ninyong tanan na binasa sa mga nagatrabaho sa kaumahan, asa dapit sa syudad, sa kabukiran o sa kapatagan. Praise God. Igsoon, ginahangyo ko inyong kasing-kasing ng taknaa ug ang inyong dalunggan na inyong ipaminaw sa pulong sa Dios samtang kamo nagalihok sa inyong panimalay o nagatrabaho, nagapakaon sa inyong kahayupan, nagatiman sa inyong mga kanakan aron, hallelujah, sa pag-eskwela. Praise God. Samtang kamo nagtrabaho igsoon, pwede nyo gamitan ng cellphone, hallelujah, tungod kay kining taknaa maminaw na usab kita sa pulong sa Dios. Tungod kay kining mga pulungan mo kini nagatulong na igsoon sa mga pag-anak kung saan nato ang kinabuhi samtang kita nagapaabot sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Muna nagatudlo ka nato igsoon, nagamaymay, nagahatag ko ang paglaom, kusog kalig-on sa atong pag-alagad sa Ginoo. Sabi na kining nagatduga ug kadasig sa atong mga spiritual nga maluya. Praise God. Igsoon kung ato na mo speaker, pwede nyo i-connect ang inyong speaker. Hallelujah, aron madunggan sa inyong silingan. Kinahanglan kini mga pulungan igsoon madungog sa inyong silingan. Hallelujah, aron sila magmatngon ug dili na magtulog. Tulog igsoon, usa lang na kasambingay. Kung imong basahon ang Panultihon kapitulo 6 bersikulo 4, hallelujah, nagaingon din ha, ayaw pagpalabig katulog. But pasabot ayaw pagpalabig katulog ang imong spiritual, no? Tungod kay nining kalibutan na hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Nining kalibutan na hapit na usab pagalaglagon sa Ginoo. Kung musubaybay ka sa kaagi ni Lot igsoon, hallelujah, sa diyang gilaglag sa Ginoo ang Sodoma ug Gomora. Sa diyang gilaglag sa Ginoo ang Sodoma igsoon, hallelujah, tungod kay kadtong lugar puno sa bagasala, tanang kahilayan, anaa, sa mga klaseng hilayan, tanan, pagsugal, inom badiha, napay babaeng bayaran, hallelujah, napay nagbinyong lalaki, nagunay sa babae, nagunay sa lalaki. Muna ingon sa Ginoo, hallelujah. Mo tay usa ka hinungdan nga nung naglagon
sa Ginoong Sodoma Gomora tungod sa pagkadautan sa mga tao. Apan wala niya kini gilaglag tungod kay og alang sa pamilya ni Lot ug alang kay Lot. Kung nangduman ninyo igsoon, haleluya, si Abraham ug ang Ginoo nagkuyog ug nagigsulti si Abraham sa Ginoo. Ginoo, kung adunay 50 ka tawo na ng lugar, Ginoo, naglagom mo ba kini? Ingon sa Ginoo, haleluya, tungod og alang sa 50 ka tawo nga matarong ganang lugar, dili ko pagalaglagon ganang lugar. But pasabot, haleluya, kung adunay 50 ka tawo nga ana sa Sodoma Gomora, dili niya pagalaglagon. Hantod nag 40 igsoon katawo, hantod nag 30, nag 20, nag 10 ug nag 5. Haleluya. Nagpaubos ang pangutana ni Abraham sa Ginoo. Apan og tungod sa 5 lang katawo igsoon nga matarong na ng lugar sa Sodoma, dili paghihapon pagalaglagon sa Ginoo ang lugar. Busa sa Ginoo gilaglag igsoon, haleluya. Nakaakyas ng pamilya ni Lot ug ang iyang asawa. Samtang nga pa sila sa lugar igsoon ng luya nga pagalaglagon sa Ginoo, wala niya kini gilaglag. Gilaglag sa Ginoo, haleluya, nakagawas na si Lot ug ang iyang pamilya. Sa atong kapanahunan karon igsoon, unsa may naa sa imong palibot, paminawa ang imong palibot, paminawa ang imong silingan, paminawa ang tibuok kalibutan kung unsay, haleluya, ginabuhat. Kung mubase ka sa panahon ni Lot o sa panahon ni Noe igsoon, daghan ang mga tao wala matuo sa Dios sa pagbuhat og arka o barko, haleluya, nga magisugo sa Ginoo kang Noe. Kung maadto usab kita igsoon sa, haleluya, panahon ni Noe, haleluya, ingon sa Ginoo pagbuhat og barko, haleluya, gipabuhat sa Ginoo si Noe og barko igsoon. Apan walay tao nga mituo kaniya. Ang mituo lamang igsoon kadto lamang iyang pamilya ug ang mga kahayupan nga iyang kasulod sumala sa sugo sa Ginoo. Usa may gibuhat sa panahon sa mga tao, haleluya, sa panahon ni Noe igsoon, unsay gibuhat sa mga tao kadtong panahon ni Noe, wala gayud sila mituo, nagkumpiyansa, haleluya. Tungod kay puno na sa pagkadautan ng mga tao, haleluya, naglagon sa Ginoo ang tibuok kalibutan ng puhon niya pinaagi sa tubig, haleluya. Nagsoon ko maghunahuna ta sa kaagi sa mga propeta sa una, sa mga hari. Usa na lang kung kining atong kapanahonan karon gilaglag na, haleluya. Atong kaagi ning Noe igsoon, daghan ang wala mituo. Unsa gibuhat sa mga tao, gikatawan ra siya, gikatawan ra samtang siya nagbuhat sa barko nga gisugo sa Ginoo kaniya. Kadto lamang 8 ka tawo, katong 8 ka tawo igsoon, pamilya to tanan ni Noe o Noah. Mao lamang ang mituo ug naluwas gikan sa silot sa Ginoo, haleluya. Kung pamalundungon nimo igsoon ang kaagi sa mga alagad sa Ginoo, sa Dios kaniadto, perteng lisura ngano man ang mga tao dili man mutuo sa Ginoo, dili mutuo kang Noe, haleluya. Sa gibuhat nila igsoon, naglipay, nag-inom, nagsadya, kailayan, napagusto sa ilang kaugalingon. Apan wala sila kabalo kung kanus ang pagalaglagon sa Ginoo ang tibuok kalibutan. Busa pa sila nagidulsol igsoon, busa pa sila haleluya, nagidulsol na humanang tanan, gisirado na portahan sa barko.
may uban dito sa Bugson, parente gyapon ni Noe. Igo na naginursol na gisirad-an ang portahan sa barko. Hallelujah. Ulahin ang tanan. Mo Igsoon, kumutanaw ka sa imong palibot Igsoon unsay imong nadungog, nabate, nakita. Daghang klase Igsoon. Daghang klase sa atong panahon karon nga dili na maayo. Daghan naghugaw. Ingon sa Ginoo tong sa panahon ni Noe Igsoon na. Ingon sa Ginoo, hallelujah, napuno na sa pagkasala ang lungsod sa Sodoma, mga iyang pagalaglagon ang mga tao ang lugar sa Sodoma. Kumuhuna-huna ka sa imong palibot Igsoon sa atong kapanahonan karon. Hallelujah. Igsoon, lisod na sa atong panahon karon, gamay na lang ang nagasulod ng simbahan, gamay na lang ang nagasimba. Pati sa adlaw nga igpapahulay, mudalik siya pagtrabaho. Hallelujah, sa lapi magigukod. Hallelujah. Wala Igsoon, kung sa atong panahon karon, kung atong una-unaon Igsoon, hallelujah, daghang kahilayan, kagugot, kamatay, sa pagklase kahilayan Igsoon, daghang Igsoon, pag-inom, sigarilyo, daghang klase. Hallelujah, kung ang Ginoo pa kaniadto, hallelujah, makiguban sa mga tao. Kung ang Ginoo kaniadto, makigsulti sa mga tao. Kung sa atong panahon karon Igsoon, kung makigsulti kaha ang Ginoo kanato. Kung makigpuyog kaha ang Ginoo. Siguro makaigong sa laglagong kung kanang lugar. Tungod kay puno na sa pagkasala. Wala kay mabuhat. Kisugo na sa Ginoo nga pagalaglagon ng lugar. Apan, hallelujah, gumikan kang Noe o kang Noah. Nagsaad ang Diyos kang Noah Igsoon. Nga dili na niya pagalaglagon ang kanang butang o binuhat. Dili na niya pagalaglagon o pagasilutan ang mga tao bisan pa kabalo siya nga makabuhat sila og sala. Bisan pa kabalo ang Ginoo nga siya usa na ka makasala gikan pa sa iyang sinugdanan sa pagkatao ng kalibutan. Makadaw saad sa Diyos kan Noe Igsoon nga dili na niya pagalaglagon pag-usap ang kalibutan. Igsoon, nagmahay ang Ginoo tungod kay gibuhat ang tao. Nagmahay. Apan kung maghuna-huna ta sa atong palibot, paligid, silingan nato, hallelujah, puno sa paghilayan, puno sa paghudyaka. Kung sa'yo hudyaka Igsoon, puno sa pagkatawang nga sobra, hindi na maayo. Kung mahimo pa lang sa Ginoo nga pagalaglagon niya ang lugara, walay mabuhat ang mga tao nga dawtan. Mga Igsoon, hallelujah, magpasalamat lang tayo Igsoon kung kita gibuhi pa. Gumikan sa paghalad sa lawas sa Ginoo ug sa iyang hamiling dugo. Gitubos na kita, gipasaylo ang imong sala. Muna Igsoon, wala tay angay ikalikay kung unsa maihatag sa Ginoo nga bulhaton, kung unsay buot ipabuhat sa Ginoo. Ang atong keywords karon Igsoon, hallelujah, may tungod kini sa paghigugma sa mga butang ning kalibutana. Sa mga butang Igsoon, daghang klaseng butang nga pwede gamiton sa yawa ngaron malinglaka. Pwede gamiton sa yawa nga kuhaon niya ang imong koneksyon ngadto sa Ginoo. Kung nagafokus ka sa Ginoo, maningkamot ang imong kalaban. Unsay kalaban Igsoon, mo nang yawa. Kung nagapaningkamot ka nga magdikit ka sa Ginoo Igsoon, hallelujah, ang yawa maningkamot sa nga mabungkag ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Maningkamot yun na siya nga mabungkag ang imong relasyon sa Ginoo. Hallelujah. Pinaagi sa mga butang ng kalibutan na nga dili iya sa Ginoo. Kung imong basahon ang unang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto sa 17. Mo kini atong tema ang atong keywords Igsoon. 1 John chapter 2 verse
verse 15 to 17. Hallelujah. Praise God. Praise God, Sister Sally. Amen. Hallelujah. Kung imong basahon, Igsoon, kung doon na kay Biblia, pwede nimo basahon. Unang Juan, Kapitulo 2, versikulo 15, ngadto sa 17. Basahan ako, Igsoon. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang bisag unsa nga iya sa kalibutan. Kung higugmaon ninyo ang kalibutan, wala kamo mahigugma sa amahan. Kaya ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unod nung kahidlaw, ang tanang gikaibgan sa mga mata ug ang tanang gipasigarbos sa tao, dili kini iya sa amahan, kundi iya sa kalibutan. Ang kalibutan ug ang tanan nga naa nini gikaibgan sa mga tao, mga hanaw. Apan ang magbuhat sa kabumuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahaturan. Amen. Praise God. Mogot to, hallelujah. Matud pa kang Juan, hinigugma. Juan the Beloved. Ingon pa din Igsoon, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o bisag unsa nga iya sa kalibutan. But pasabot Igsoon, hallelujah, matud pa sa pulong sa Dios, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang hallelujah mga butang ni kalibutan na. Pangutana nga naman. Doon ay uban Igsoon, hallelujah, kanang tinubagan gani nga pinusupo. Kinsa na lang kahapon ang akong higugma ang kawalingon. Bisa din yung usa ka tawo dili mo susi og Biblia Igsoon mo. Lisod sa usa ka tawo nga dili mususi sa Biblia. Kung unsay ginabot pasabot sa pulong sa Ginoo, kung unsay ibot pasabot nga ipabuhat sa Ginoo. Mo uban kaluoy lang uban nga dili mo basa Biblia, dili man ko nalaw ka Igsoon. Tinuod nagasimba pero wala masayod sa kabatuoran. In short, nagasimba-simbara. Sakit man Igsoon pero tinuod. Ayaw kalimot. Matod pa, hallelujah, ni Apostol Mateo o San Mateo sa 7:21. Mateo 7:21, dili tanan nga nagatawag ka na kung Ginoo maluwas. Hallelujah. Praise God, Igsoon sa atin, kining kalibutan, dili na atong kuluyanan. Matod sa kanta, Igsoon. Praise God. Kinodo na Igsoon. Ning kalibutan na ning atong gipuy-an karon. Dili ni ang tinuod nato nga puloy-anan. Dili ni ang tinuod nato nga puloy-anan. Hallelujah. Dili Igsoon. Asa man ang tinuod nga puloy-anan sa mga tao. Asa man ang tinuod nga puloy-anan sa mga kasuhanon. Asa man tinuod nga hallelujah ang puloy-anan sa nagmatinud-anon sa pagsunod sa pulong sa Ginoo. Revelation chapter 21 verse 16 o gipatayang kapitulo 21 versikulo 16 na adiha ang tinuod nga puloy-anan sa mga tao nga nagmatinahuron sa Ginoo. Hallelujah. Balik ta sa atong verse Igsoon, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutan nga butang. Praise God. Hallelujah. Adunay uban. Kung dili na mo higugmaon kalibutan, kinsa na amo higugmaon? Kung dili na mo higugmaon ang kalibutan, hallelujah, kinsa na lang amo kaugalingon. Igsoon, kini mga butang ni kalibutan na Igsoon nga dili but, hallelujah, pasabot sa Ginoo nga dili ninyo higugmaon ang mga butang ni kalibutan na. Ngano man Igsoon, ayaw gayud hatagig panahon o higayon ang imong kalaban. Nasay na ka Igsoon kung kinsa imong kalaban. Kung kinsa ang atong kalaban sa atong pag-alagad. Kung kinsa ang imong kalaban sa imong pagsunod sa dalan sa Ginoo. Daghan ang imong kalaban Igsoon. Kumula
makaw gani ka sa dalan sa Ginoo, ayaw paglingi sa wala og tuo o sa imong likod. Kay once gani nga mo lingi ka sa imong likod igsoon sa wala og sa tuo, hallelujah, may tendency nga madagma ka. Pero magpasalamat ka kung makabarog pa ka igsoon sa imong paggapukan o pagdadagma. Igsoon lisod ni sa usa ka Kristohanon, hallelujah, nga samtang nangalagad ng pabili ng iyang pikas diin sa kangit-ngit. Dili pwede nga mangalagad ta, hallelujah, nga duha sa duha igsoon. Dili pwede nga mangalagad ta sa pulong sa Ginoo, o dili usab pwede nga mangalagad ta sa salapi. Igsoon, siluso ba ang imong Ginoo? Siluso ang imong Ginoo, hallelujah. Kung siluso imong bana, kung siluso pa imong uyab, masiluso ang imong Ginoo, hallelujah. Mao kanina igsoon, kung loyal ka sa imong asawa o bana, kinahanglan maging loyal usab ka. Loyal pa jud kaysa imong bana. Mas loyal pa jud ka sa imong Ginoo nga imong resiba ginalagaran. Hallelujah. Matod ba din igsoon kang Juan, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutan niya butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan o ang kalibutan niya butang, wala ka mo mahigugma samahan. Hallelujah. Amen. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan o ang kalibutan niya butang, wala ka mo mahigugma samahan. But pasabot igsoon, hallelujah, kung mahigugma ka sa mga butan ng kalibutan na, libot ng kalibutan na, kung sa mga klaseng butang, hallelujah, cellphone ba na, hallelujah, bahan di ba na sa lapi, bulawan, usa lang ang higugmaa, usa lang ang alagari, mao lamang ang Ginoo nga tag-iya sa inyong kinabuhi. Lisod mga lagad igsoon sa duha. Una-una igsoon, hallelujah, walay nagmalampuson igsoon nga mga lagad ug duha. Dili pwede nga magalagad ka sa bahandi o sa Ginoo. Dili pwede igsoon. Dili pwede nga magalagad ka sa bahandi o sa lapi. Magalagad usab ka sa Ginoo. Kung sa lapi, kung Ginoo. Hallelujah. Apan ang nagabuhat lang na igsoon katulang magbuhat og butan. Abi yung igsoon, hallelujah, kining mga butaning kalibutan na mga hanaw ra nga imong ginapangandon sa mga tao. Dili ni magapabilin hangtod sa atong kamatayon ug hangtod sa katapusan ni kalibutan na. Unsa mabilin igsoon? Nakahibalo ba ka kung unsa mabilin ni kalibutan na? Kini mga butang nga imong makita ni kalibutan na, mga hanaw, tanan mga hanaw igsoon. Mga hallelujah, mga bulak, mga punuan nga imong makita karon, hallelujah, mga hanaw. Apan ang mga pabilin, kung imong basahon ang Mateo 24:35, hallelujah, nadiha kung kinsa ang nagapabilin. Mateo 24:35, mawala man ang langit ug ang yuta, apan ang ako mga pulong magpabilin gayud sa kanila. Amen. Mawala man ang langit ug ang yuta, apan ang ako mapulong magpabilin gayud sa kanunay. Ang pulong lamang sa Dios mo magpabilin. Dili ang imong bahandi, ang salapi, bulawan, ang butan ng kalibutan na. Hallelujah. Binigson, kung dili ang pulong lamang sa Dios, mao ang mga pabilin. Mga hallelujah, matod pa ni Apostol Juan, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutan ng butang. Magpasabot kung naghigugma ka sa mga butan ng kalibutan na, hallelujah, wala ka mahigugma samahan. Muna usa nato ka bandayonon sa kinabuhi sa Kristohanon igsoon. Lison sa usa ka Kristohanon, hallelujah, nga kanang ang iyang connection sa Ginoo ba gaputol, mura siya connecting kayo, hina kayong signal. Adunay usahay maayong signal, aduna sa usahay nga
dili maklaro ang signal. Pamanandong igsoon. Mo na igsoon, hallelujah, matod pa ni Juan. Ayaw gayud higugma ang kalibutan. O ang mga butan ng kalibutan na. Dili pwede nga mga lagad ka sa Ginoo nga aduna kay gihigugma. Nga mga butan ng kalibutan na. Usa kini mga butan ng kalibutan na igsoon, usa kini ka bawal sa Ginoo. Bawal sa Ginoo. Mo kanina abi no igsoon, sa Kristohanon daghan ang mitalikod. Daghan ang mitalikod. Di sila gusto daghan bawal. Di sila gusto bawal. Gusto nila katong hayahayra nga ibawal kanila. Hallelujah. Gusto nila katong doktrina nga sayon dra sundon. Pero tungod ka biblikal man ni tanan igsoon. Kining mga bawal dili ni bawal sa mga kapastoran. Dili ni bawal sa mga tao, kundi ni bawal ni sa Dios, balaod ni sa Ginoo. Abi yung igsoon, kung makigsulti pa lang Ginoo sa atong panahon karon, hallelujah. Siguro naging una siya nga undangin na ang imong pagbuhat ug lutan. Tungod kay laglagon ko ni ang kalibutan. Siguro kung makiguyog pang Ginoo sa atong panahon karon, igsoon, hallelujah. Siguro dili na ta makabuhat og dautan. Siguro dili na ta, hallelujah, makabuhat na ikasala nato sa Ginoo. Kung mahimo pa sa Ginoo nga makiguyog sa atong panahon karon, hallelujah. Glory to God. Siguro walay tao, walay si bisan kinsa nga makabuhat og dautan gawas lang sa kadtong mga gahig nga singkasig. Ingon pa sa 16, kay ang tanang butang nga iya sa kalibutan, ang unognong kahidlaw, ang tanang gikaigan sa mga mata, ug ang tanang gipasigarbo sa tawo. Dili kini iya samahan, kung dili iya sa kalibutan. Praise God. Hallelujah. Kaya ang tanan niya butang nga iya sa kalibutan, igsoon, hallelujah, nga ginakaigan sa mga tao, nga ginapasigarbo sa mga tao, dili iya samahan, kung dili iya sa kalibutan. Muna igsoon, lisod sa usa ka Kristohanon, kanang mga lagad gani nga kinuganay, hallelujah, itong yan mo imong kinabuhi sa Ginoo, mga lagad nga subay sa balaod, subay sa Biblia, pero hallelujah, kung imo pamanandungon ang ginabuhat sa uban, wala nila kinabuhi ang puno sa Ginoo. Muna ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutan nga butang. Unsa may na sa kalibutan, sa mga kalibutan nga butang, daghang pamaagi, hallelujah, nang imong pagtuo sa Ginoo, sulayan igsoon. Mo igsoon, ayaw gayud hatagig panahon ang imong kalaban. Tungod kay ang imong kalaban dili makita, ang imong kaaway dili makita. Sama sa usa ka leon nga nagalibot-libot, nagatuyok, nagapangitag tukbunon, hallelujah. Nagatuyok na igsoon ang imong kaaway. Dili mo na makita. Ang atong kalabay 24 oras 24/7. Nagapangitag tukbunon. Ano? Ayaw kayo hatagig panahon ang imong kalaban. Ayaw hatagig panahon nga kini ikaw ug ang Ginoo dikit kayo. Ayaw tuguti nga mabungkag ang imong relasyon ngadto sa Ginoo. Ang imong paghigugma ngadto sa Ginoo, ayaw tuguti, hallelujah, nga magdistansya ka sa Ginoo bisan gamay lang. Kay kung once gani nga magdistansya ka sa Ginoo, igsoon, hallelujah, lisod na ibalik
Lisod na ibalik ang imong koneksyon ngadto sa Ginoo, ang imong gugma. Kinahanglan dikit gayud ka sa Ginoo. Puno ka sa mga pag-ampo, puno ka, hallelujah. Sa pagpuasa, puno ka. Sa pagpapuno sa balang espiritu. Efeso kapitulo 5 bersikulo 18. Ayaw gid tugutig son yang imong gugma relasyon sa Ginoo. Magdistansya gamay, bisan gamay lang igsoon. Once gahatagan gani nimo higayon ang kalaban igsoon, hallelujah. Matingala na lang ka nga, luya naman ko sa pagalagad, luya naman ko sa bulaton, dili naman ko magpagamit sa bulaton sa Ginoo. Nganong luya naman ko, hallelujah. Ayaw hatagay panahon ang imong kalaban, tungod kay imong kalaban dili makita. Apan kung ikaw nga puno sa balaang Espiritu Santo, igsoon, hallelujah, puno sa presensya, pagpapuno sa balang Espiritu Santo, hallelujah. Matod pagi sa gingon ni Apostol Pablo, pagpapuno kamo sa balang Espiritu sa Dios, hallelujah. Ayaw gid tuguting ang imong relasyon sa Ginoo, ang imong koneksyon sa Ginoo, hallelujah. Magdistansya bisan gamay lang. Lisod ni sa usa ka tawo igsoon. Pag once ka magdistansya ang Ginoo ug ikaw, hallelujah, bisan ana lang. Lisod igsoon. Labi na kanay mga tao nga daghang panalangin nga moabot. Hallelujah, Lord. Salamat, Lord. Salamat sa salapi, sa mga pagkaon sa panalangin. Pero pag once na mahurot na gani igsoon, hallelujah, di na kabalo magpasalamat, di na kabalo mo dahil sa Ginoo, naluya na sa pagsimba, di na mo sulod iglesia, nakalimot na sa pulong sa Ginoo. Hallelujah. Grabe yung igsoon. Ingon sa Ginoo ayaw higugma ang kalibutan o ang kalibutan nga butang. Kung ginahigugma ninyong kalibutan o ang kalibutan nga butang, wala ka mo mahigugma sa mahal. So kung nagahigugma ta sa mga butan ng kalibutan, sa wala dahil kita nagahigugma sa mahal. Wala dahil ka nagahigugma sa imong ginalagaran, sa imong ginasimba. Masayang lang ang imong paghaluya, pagsakripisyo, pag-anto sa sulod sa simbahan. Hallelujah, paghilak, pagdahig, paglukso, pagsayaw. Pahimong walay kapusdanan igsoon ang imong pag-antos, pagsakripisyo, ang imong paghilak-hilak sa sulod sa iglesia. Pulong na igsoon, klaro kayo. Hallelujah. Tingin pa sa 16, kaya ang tanan butang nga iya sa kalibutan, ang ulubnong kahidlaw, ang tanang ginakaibgan sa mga mata, kung ang tanang gipasigarbo sa mga tao, dili kini iya samahan, kung dili iya sa kalibutan. May uban nagapasigarbo sa ilang salapi, may uban nagapasigarbo sa ilang kaalam, may uban nagapasigarbo sa ilang kaugalingon, pero dili nila ipasigarbo ang kaayo sa Ginoo. Kung giunsa sila pagluwas sa Ginoo, gikan sa kangitngit, kung giunsa sila pagpunit dito, hallelujah, sa kinabuhi sa kangitngit. Kanang appreciate mo, ginatawag ba, kinahanglan i-appreciate ni mo
ang pulong sa Ginoo. Unsa ingon sa haleluya, unsa na ingon sa pulong sa Ginoo igsoon. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutan nga butang. But pasabot haleluya. Dili mo pwede maghigugma sa bisan unsa nga butang. Basta atong tema direksyon. Ayaw gayud ibaylo ang imong paghigugma sa Dios sa mga butang ning kalibutan na. Ayaw gayud ibaylo ang imong gugma gikan sa Dios sa mga butang, sa lapi, sa mga tao, sa bisan kinsang tao, bisan asang lugar, bahandi man na, ginto ba na, bulawan. Ayaw gayud ibaylo ang imong gugma sa Ginoo. Basta ang tema igsoon. Ayaw ibaylo ang imong gugma sa Dios si bisan kinsang tao ning kalibutan na. Sa lapi, bahandi, mga butang, bisan asang lugar, si bisan kinsang tao. Ayaw ibaylo ang imong gugma sa Ginoo. Ayaw ibaylo ang imong gugma sa Ginoo. Kayo ba ng pagtuo sa Ginoo gibaylo na sa salapi? Hallelujah. Mahot dandrag bugas. Mahot dandrag kanunon. Hallelujah. Ibaylo ang pagtuo. Hallelujah. Sa lapi. Wala ko'y kanon. Hallelujah. Asan ako magpagpagkaon? Pamatay na nga akong anak. Gutmo na akong anak. Pero sa ingon sa Ginoo, ayaw ka balaka bahin sa imong kanon ugma. Suton imnon. Pasag din ang ugma nga magproblema sa iyang kaugmaon. Hallelujah. Ang huna-huna ang karon. Dili mo salig sa pulong sa Ginoo. Ang Ginoo na sayod ng daan sa imong kahimtang. Ang Ginoo na sayod ng daan sa imong kawaladon. Ang Ginoo nag-andam na daan kung sa hallelujah kung sa imong kanon ugma. Ngano dayson? Tungod kay sa Dios mabuhat ang tanan. Dili man mabuhat sa tao pero sa Dios mabuhat niya ang tanan. Lucas 1:37. Mabuhat sa Dios ang tanan. Walay butang nga dili niya mabuhat. Walay butang isong nga dili niya mabuhat. Una, kung mutuo ta sa Ginoo, kung mga lagad ta, hallelujah, ayaw pagduha-duha. O sa atong tema, ayaw ibaylo ang imong gugma sa Dios sa mga butang nining kalibutan na. Ayaw gayud ibaylo ang imong gugma sa mga butang ning kalibutan na. O sa mga klase nga butang, hallelujah. Kini mga butang ning kalibutan na igsoon. Kung kaniadto, hallelujah, mukuha tag base sa mga sa naunang panahon igsoon. Kaniadto sa panahon ni Adan ug Eva. Kung gikan pa sa bitin, hallelujah, na makapahimo siya, makapalingla sa mga tao. Kung gikan kaniadto bitin pa, ug hangtod sa panahon sa Ginoo, nagsulod sa baboy niya sa tao. Pagkatong mga baboy sa patay ko sa Ginoo, nahurot ang tanan. Sa tao nagsulod usab ang yawa. Ang pangutana na nagsuon sa atong panahon karon, kinsa o asa na ba gigamit? Kung asa na ba nagsulod ang yawa, hallelujah, aron aduna siya'y maligna, madala sa iyang pag-agos dito sa impyerno. Una-unaon na ito pag maayo igsoon, kung susihon na ito pag maayo, hallelujah, kung sa'y gamiton sa yawa, nga ron malinglat ang tanan, nga ron mawala ta sa paghigugma sa Ginoo. Ang tanang butang igsoon ng kalibutan na, hallelujah, mahimo nga makapawala sa imong relasyon sa Ginoo. Cellphone ba na, usa na ka mga butang, hallelujah, nga makapawala sa imong gugma sa Ginoo. Kuhaon ang imong oras, diha kanya kuhaon
cellphone ang hinungdan igsoon. Daghan ang mga butang nga makapawala sa relasyon sa Ginoo tungod lang sa mga butang ng kalibutan na. Unsa ingon ni Juan, hallelujah, ayon ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutanon nga butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa samahan. Hallelujah. Ang dali lang maguyod sa kaaway. Igsoon mo na yung mga young people, mga batanon. Tinuod nagpagamit sa iglesia, pero ang hallelujah, kung imong susihon na sulod sa ilang kasing-kasing, aduna pa sila ginatunguha nining kalibutan na. Subay sa ilang kaugalingon nga gusto lamang, subay sa ilang kaunodnon, hallelujah nga kalipay. Pero wala nila ginahuna-huna kung unsa nila paglipay ang Ginoo. Dili sila makapahimo nga hallelujah, nga makapahimo og ikalipay sa Ginoo, ikapahimot sa Ginoo. Lahi ang ilang gikalipay, lahi ang ilang gipangandoy. Ang ilang gipangandoy ang mga butaning kalibutan na apan wala sila kabalo nga kining mga butaning kalibutan na mawala o mawala ang magapabilin ang pulong sa Dios lamang. Mateo 24:35. Ang pulong lang sa Dios sa mga pabilin, dili ang mga butaning kalibutan na. Taman sa imong makita. Walay sibisan kinsa mahibilin. Ilalom ning yuta igsoon. Ikaw o ako, o ang imong amahan, imong inahan, imong anak, imong apo, imong parente, imong ginikanan. Walay sibisan kinsa nga mabilin ng kalibutan na, kundili ang pulong sa Dios lamang. Samtang sayo pa, young people, mga kabatanunan, mga kabataan, hallelujah, paminawa kining pulong sa Ginoo, kining mga pulunga, mo kini, hallelujah, but ang ipasabot, ipaabot kaninyong tanan, mga kabatanunan, mga young people. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutanon nga butang. Kung ginahigugman niyo ang kalibutan o ang kalibutanon nga butang, wala ka mo mahigugma samahan. Una-una pang maayo ni mga pulunga, mga batanon, mga young people, mga amahan, inahan, kinikanan. Ingon ni Juan nga, hallelujah, Juan hinigugma. Ayaw pagpalabi sa gugma sa kalibutanon nga butang. Sa versikulo 17, son, ang kalibutan o ang tanan nga anaan ini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabilin buhi hangtod sa katuran. Hallelujah. Listen, Nixon. Isog ni labi na sa mga kasawanon. Ari ang basaw na kwa, unang Juan kapitulo 2 bersikulo 17. Ang kalibutan ug ang tanan nga anaan ini nga gikaiban sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kahaturan. Amen. Kini mga pulunga nga inyong madungog karon, labi na sa mga kabatanunan, young people, hallelujah, paminawan ninyo kining pulong sa Ginoo, pulong sa Dios. Ayaw higugma ang kalibutan o ang kalibutanon nga butang. Ingon ni Apostol Juan, hallelujah, nga hinigugma. Juan kapitulo, hallelujah, unang Juan kapitulo 1, unang Juan kapitulo 2 bersikulo 17. Hallelujah. Kalibutan ug ang tanan nga anaan ini nga gikaibgan sa mga tao, mga hanaw, apan ang magbuhat sa kabubuton sa Dios, magpabiling buhi hangtod sa kanturan. Hallelujah. Tungod kay ingon sa pulong sa Dios, hallelujah, sa bersikulo 15, ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutanon nga butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma samahan. Hallelujah. Tungod kay inining mga pulunga igsoon, nagapabilin paghihapon hangtod sa atong kapanahonan karon. Ingon pa ni Apostol Juan, hinigugma, ayaw ninyo higugma ang kalibutan nga butang. But masabot yung mga lagad ta sa Ginoo og nahigugma ta si bisan kinsa, bisan unsa nga lugar, bisan kinsang tao, sa salapi, bahandi, wala ta mahigugma samahan. Pinaka-importante sa atong pag-alagad sa Ginoo, importante sa atong kinabuhi, samtang kinabuhi pa
sa kahaturan. Muragson kung muhuna-huna ta, kung maminaw ta sa atong palibot, kung maminaw ta sa mga hudyaka, sobra nga katawa, hallelujah, mga kagugot, kamatay, kung muhuna-huna ta igsoon, hallelujah, dili na maayo ang atong gipuy-an karon. Hugaw na kaayo, hugaw na kaayo. Una-una ni mo igsoon ang imong palibot, ang mga pinulungan, ang huna-huna nila, ang sobra nga paghudyaka, pagkatawa, kahilayan, unsay kahilayan, kalipay, tungod sa ilang pagpadayon sa paghigugma sa mga butan ng kalibutan, bisan hallelujah nangalagad sila sa Ginoo. Lison mga lagad sa Ginoo. Nga dili nimo itugyan ang imong tibuok ka kinabuhi sa Ginoo. Lisod mga lagad, kung dili nimo itugyan ang imong kinabuhi sa Ginoo, unsa ingon sa Ginoo, magpakabalaan kamo tungod kay ako balaan man. Magpakabalaan, hallelujah, sa tanan. Magpakabalaan. Magpakabalaan sa tanang, hallelujah, mga butang. Magpakabalaan sa buhat, huna-huna, sinutihan. Dili na to kaya magpakabalaan. Si bisan kinsa nga dili kaya magpakabalaan, hallelujah, kulang ang imong espiritu. Si bisan kinsa nga, hallelujah, nangalagad sa Ginoo karon o nagpabilin sa kangit-ngit, hallelujah, kulang na sa pagatiman igsoon, kulang sa pagatiman sa espiritual. Ingon ni Apostol Pablo, unsa da ingon ni Apostol Pablo igsoon? Ingon ni Apostol Pablo, magpapuno sa balaang Espiritu Santo. Dili ka magpapuno sa mga butan ng kalibutana. Dili ka magpapuno sa kinaiyan ng kalibutana. Dili ka magpapuno sa salapin ng kalibutana. Dili ka magpapuno sa kahilayan ng kalibutana. Asa man ka magpapuno sa balaang Espiritu sa Diyos. Hallelujah. Efeso Kapitulo 5 versikulo 18. Magpapuno sa balaang Espiritu, dili sa mga butan ng kalibutana, dili sa bahandi, sa pagkaon, sa ilimnon. So ayaw. Kung mahibo, ayaw ninyo buhata. Ayaw buhata. Ang giingon ni Apostol Pablo, magpapuno lang sa balaang Espiritu Santo. Ayaw pagpapuno sa mga butan ng kalibutana. Ayaw pagpapuno sa hallelujah sa kahilayan ng kalibutana. Ayaw pagpapuno sa salapi, sa buhat sa mga tao. Roma 12:2. Ayaw ninyo, hallelujah, ayaw ka mo pagsunod sa gawi o sa buhat sa tao ng kalibutana. Ngano man igsoon, kinabuhi sa Kristohanon. Kinabuhi sa Kristohanon. Puno sa kahilayan. Tinuod, hallelujah, nangalagad, pero ang usa ka tiil nasa kangitngit, ug ang usa nasa kahayag. Dili pwede igsoon nga duha ang imong alagaron. Dili pwede nga mag-alagad ka sa bahandi o mag-alagad ka sa Dios. Usa lang ay higugma. Usa ingon ni Apostol Juan nga hinigugma. Ayaw ninyo higugma ang kalibutan o ang kalibutan nga butang. Kung ginahigugma ninyo ang kalibutan, wala ka mo mahigugma sa bahan. Mga young people, mga kabataan, hallelujah, paminawa ninyo kini. Ingon sa pulong sa Ginoo, ayaw ninyo higugma ang kalibutan nga butang. Kung ginahigugma ninyo kini, so hallelujah, mga young people, wala ka mo mahigugma sa mahan. Kini mga butanga sa kalibutan, libot ning kalibutan na bisan asa man kang dapit, hallelujah, asa man kang lugar, Luzon, Visayas, Mindanao, hallelujah, ang mga butan ning kalibutan na mga wala, mga hanaw. Apa ng pulong sa Diyos magpabilin hangtod sa kanturan. Mateo 24:35 ang ako, hallelujah, ang langit ug ang yuta, hallelujah, mga hanaw, mawala man ang langit ug ang yuta, apa na ang ako mga pulong magpabilin gayon sa kanunay. Kinsay magapabilin igsoon? Dili ikaw, dili mo inahan, dili mo amahan, labi na dili ang bahandi, dili ang pastor, dili ako, kung dili ang pulong sa Ginoo mo ay magapabilin. Samtang
kayo pa igsoon. Samtang aduna pa'y magwawali, samtang aduna pa'y mga kapastoran nga naningkamot sa pagdasig ninyo, pinaagi nining pulunga. Pagbaton o kahadlok nga magbuhat o dautan. Ayaw higugmang kalibutan ingon pa sa pulong sa Dios. Mga young people, pagminawa ninyo kini. Dili ni alang sa mga haluya, mga kinahan o kahamahan. Mga kapastoran, alang usab kini kaninyo tungod kay kamo pinili usab sa Dios. Ayaw pagkumpiyansa igsoon sa imong kahimtang karon. Ayaw pagkumpiyansa igsoon mga young people. Kay base mo na og ang anghel sa Ginoo ug kuhaon niya kamo. Ug asa kamo ipahimutang dili didto sa bagong langit kun dili didto sa dakong kapildihan nga maong impierno. Gani igsoon samtang sayo pa. Samtang may panahon pa, haleluya, nga imong tuliro ng imong dalan nga tiko, haleluya. Abi niyo igsoon, adunay dalan nga, abi na itong husto na. Pero nga nung kamatayon dahil padulungan ini, biblikal nga igsoon. Panultihon, Kapitulo 16, versikulo 25. Proverbs, chapter 16, verse 25. Adunay dalan nga abi na itong husto na. Pero kamatayon dahil padulungan ini. Mga young people, ayaw kumpiyansa. Kung mahimo, susihan ninyo ang dalan nga inyong ginasubay. Kung kana dalan ba sa Ginoo o dalan sa kaaway. Kadumdum ba mo sa giingon sa Ginoo? Kahinumdum ba mo sa giingon sa Ginoo? Mateo 10:38. Mateo 10:38. Si bisan kinsa nga mosunod nako, haleluya, kinahanglan pas ano niya ang yang krus o mosunod nako. Apan si bisan kinsa nga dili mosunod nako ug wala magpasan sa iyang krus, dili angay kinako. Amen. Lisod ning son. Lisod ning usa ko ka krisuhanon. Lisod magako igsoon. Bantay pag maayo ang inyong pagtuo sa Ginoo. Bantay pag maayo ang imong pinulungan. Bantay pag maayo ang imong pagtuo sa Ginoo. Basi gidala lang imong pulong sa Ginoo. Basi nagdala lang ka sa pangalan sa Ginoo. Basi nagdala lang ka sa pangalan sa Ginoo. Basi nagdala lang ka sa imong haleluya apostolis. Basi nagdala lang ka sa karutula sa inyong simbahan. Pero wala nimo gidala ang pulong sa Ginoo. Lisod ni igsoon mo dala lang sa pangalan sa Ginoo. Lisod ni igsoon. Lisod nga mo ako. Mahulog na igsoon nga nagpakarong ingnon ka nga kusuhanon Diyos nun. Pero kung imong sisihon sa sulod sa kasing-kasing, dili Diyos nun kung dili yawan nun. Undangin na igsoon. Yang people, undangin na napaghigugma sa kalibutan kung tungod kay dili na makaayo sa imong pag-alagad, sa imong pagsunod sa Ginoo, dili na makatabang. Pangitang butang na makatabang sa imong pag-alagad sa Ginoo. Unsa may pamaagi, ingon ni Apostol Pablo, magpapuno sa Balang Espiritu Santo. Efeso 5:18. Kinahanan sa mo. Kinahanan manggod mo tuon ta adlaw gabi eh. Adlaw jud gabi, so mo tuon ta. Kita maguntinto nga maminaw lang ta sa pulong, maminaw ta sa mga kapastoran, elder, kapastoran, haleluya, bisan asa. Dili po di nga maminaw ratahan tun sa kagturan. Kinahanan mo lihok ta. Tungod kay kita ang pinili, ikaw pinili. Kinahanan ibat-bat din mo pulong sa Ginoo. Una-una ra gud ang kaagi ni Apostol Pablo. Napriso siya, nasa kulungan, pero wala siya maundang sa pagbuhat o maayong butang. Ngaron mahimot ang Ginoo. Wala siya maundang, haleluya, sa pagsulat nga iyang ihatod sa mga taga-Korinto, nga iyang ihatod sa mga taga-Galacia, nga iyang ihatod sa mga taga-Efeso, nga iyang ihatod sa mga taga-Roma. Bisan asa nagsulat si Apostol Pablo, bisan asa sulod sa kulungan, na priso pero wala siyang maundang sa pagbuhat o maayong butang. Nagsulat bisan asa sulod sa kulungan, nagantos ng sakripisyo, ngaron ikaw o ako mapahirumduman kung sayangay na itong
nagsulti ang Ginoo sa atong panahon karon, sama sa panahon sa mga propeta, sama sa panahon sa mga apostoles. Kung mahimo pa lang sa atong panahon karon, siguro gibadlong na ka, siguro gibadlong na ang tanan. Hallelujah. Siguro gilaglag na ang lugar nga puno sa pag-asala, sama sa paglaglag niya sa Sodoma ug Gomora sa panahon ni Lot, ug sama usab sa paglaglag niya pinaagi sa tubig sa panahon ni Noe. Walay ni bisan kinsa nakaluwas sa silot sa Ginoo. Walay si bisan kinsa nakaluwas sa silot sa Ginoo kaniadto sa panahon ni Noe ug ni Lot. Walay si bisan kinsa nakaluwas sa panahon ni Moises nga gitunga sa Dios ang dagat. Sa atong panahon karon, kung laglagon ning kalibutan na, unsa kaha kung silutan ning kalibutan na nga puno sa pag-asala, magkapahimo ka tagpunggan ng Ginoo. Dili na ito mapunggan ng plano sa Ginoo. Unang samtang sayo pag-anigson, mga kabataan, young people, maluoy mo. Maluoy mo sa inyong kalag nga nagatulog. Kung mahimo, pagmata na sa inyong pag-alagad sa Ginoo, pagmata na. Hallelujah. Ayaw na palabig katulog. Ayaw na. Basara ko, Digson. Aron mo kahibalo mo. Basaha. Panultihon Kapitulo 6, versikulo 4. Proverbs, chapter 4, verse 6. Ayaw palabig katulog, Igsoon. Ayaw yun palabig pagkatulog. Kumahimo. Pagmata at imana ang imong espiritual. Pakana sa pulong. Paligua sa pulong. Salamat sa Diyos ng takna. Pasalamat ang Diyos ng Diyos. Pahinumdom sa mga young people, mga kabataan, tungod kay kini mga kabataan, dali ra mo guyon sa kaway. Ayaw gayud ibaylo ang imong paghigugma sa Diyos sa mga butaning kalibutan na. Sa lapi sa bisan kinsang tao, asang lugar. Hallelujah, bahandi pagkaon. Ayaw gayud ibaylo ang gugma sa Ginoo. Si bisan kinsa. Ayaw ibaylo ang gugma sa Ginoo sa salapi, sa kwarta. Ayaw. Bantay pag maayo, Igsoon. Bantay pag maayo. Mga young people, ngunit dali ra mo guyod sa kaway. Mga butang sa kalibutan, ha? Ayaw higugma. Sabi na kani mga young people, dali ra mo guyod. Once nga naaganay tao, hallelujah. Labi nag ilang barkada, amigo-amiga. Once nga muhagad na dali. Email ta, dali, TikTok ta. Tanaw tag love story. Hallelujah. It's on. Dili nga na ang pag-alagad sa Ginoo. Ayo ina nga mga lagad ka sa butan kalibutan na, mga lagad ka sa sarapi. Mga lagad usab ka sa Ginoo, dili ko Igsoon. Kung mga lagad gani ka kinahanglan limpyo ang tanan. Kung sa ingon sa Ginoo, bulahan ang kadtong naghinlo sa ilang mga biste, tungod kay tugutan ko sila nga makasulod o makakaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi. Kanya, panahon na para laghan na to atong biste. Kabataan, panahon na para mulaba sa mga biste. Tama na ng kahilayan. Kaya kung sa kakrisuhanon, mahadlok magbuhat kung dili subay sa pulong sa Ginoo. Kung sa ingon sa pulong sa Ginoo, matod pa sa Ginoo, sumala sa sinulat ni Josue o Joshua. Saan ko ito?
Josue, Kapitulo 1, versikulo 8. Ayaw gayod kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi. O pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat nini o magmaswagon ka. Amen. Mo na igsoon. Ingon ni Joshua, haleluya, matud pa sa 1, versikulo 8. Ayaw gayod kalimti ang basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw o gabi. O pag kinabuhi sumala sa tanang nasulat nini o magmaswagon ka. But pasabot igsoon, ayaw kalimti ang pulong sa Ginoo. O kinahanglan magtuon adlaw gabi. O pag kinabuhi sumala sa tanan ng sulat ini. But pasabot magkinabuhi tas sumala sa Biblia lang. Kinahanglan kung maglakaw ka igsoon nasa Biblia. Amen. Kinahanglan kung magsulti ka nasa Biblia. Kinahanglan kung maghunahuna ka nasa sa Biblia. Kinahanglan ang imong kinaiya nasa Biblia. Tinog ni Ison, biblikal ba? Pag kinabuhi, sumala sa tanan na sulat nini. But pasabot magkinabuhi ta, sumala sa pulong sa Ginoo. Pahinumdum ha, magtrabaho ta na lang dili. Ayaw nagawas. Para di ka kasaban sa Ginoo. Praise God, dalay ko na itong buhay nga Diyos. Dagang salamat igsoon. Hallelujah. Palakpaki ang Diyos. Itak na. Salamat o salamat sa inyong panahon, sa inyong gihatag, sa inyong pagpaminaw, sa inyong pagpakiguban. Hallelujah. Dalay ko ng Diyos. Nilitak na igsoon. Salamat. Sister Sally, salamat. Ang Diyos magapanalangin kanimo, magapanalipod, magauban sa imong laraw. Ayaw kabalaka, kay kauban mo ang Diyos. Kung imong basahon, sister, ang Isaias 41:10, ayaw kabalaka, kay ako imong kauban. Ayaw kahadlok, kay ako imong Diyos. Ligunon, kung tabangan ko ikaw, panalipdan ko ikaw, pinaagi sa akong gahom nga maong makaluwas ka rin mo. Makarisaan sa Diyos, igsoon. Ay, kabalaka sa imong mga laraw, kaya na ang Diyos sa imong likod, nagaproteksyon. Dana, igsoon, magapadulong ta sa mga pag-ampo. Praise God. Salamat, igsoon, sa panahon. Salamat, Brad PJ Leon. Praise God. Kamusta lang ko sa mga kaigsuonan dira sa Malandag, labi na sa nagatin o National Convention. Brad PJ Leon, salamat sa imong panahon nga gihatag sa Ginoo. Padayon ta sa atong pagtuo sa Ginoo. Padayon sa pagkabot o kinabuhing dayon. Magapadulong ka sa mga pag-ampo igsoon. Pwede sa mo mag-ampo din ha sa inyong kwarto, mga landong, mga yung tabang sa Ginoo, mga yung guide. Kung saan pag kinabuhi ng kalibutan na, subay sa iyang kinabuhi, subay sa iyang kabubukon. Maligsoon, hallelujah. Hinahan na nadaada mga yung tagay, tabang sa Ginoo. Kung saan na ito pag kinabuhi. Danigson, mag-ampo ta. Pwede ka mag-ampo igsoon sa imong sulod sa kwarto. Praise God. Kanimo balaan kung mahigugmaon na mo ang Diyos. Salamat o salamat ang taknaan. Ginoo, tungod kay usan na usab, kahigayon, usan na usab kaadlaw nga kundin, hallelujah. Kami nagmamalampuson sa pagtuon sa ibang pulong. Gani Ginoo, usab nagapasalamat sa tanang naminaw, nagsubaybay ni live ministry sa Apostolic Ministries for Christ. Salamat o salamat. Wala man ako ikabalos kanila, Ginoo. Apan ikaw, adunay ikabalos kanila.
panalangin niya ilang kinabuhi. Ikaw sab, hallelujah, magamando sa ilang laraw. Ikaw magatudlo kung saan pagkinabuhi samtang sila nagapaabot sa imong tubuhang tubuhan. Gani Lord, ikaw ngayon magabantay kanila, magaproteksyon sa matag gabi sa ilang pagkahulay, pagkatulog. O sa ilang panginahanglan, hanglanon, physical, material, spiritual, hallelujah, ikaw ngayon maghahatag. Gani Lord, ginitak na, salamat ug salamat sa usan-usad ka manang puso niya buhaton. Pinaagi ni live ministry. Ug manaw sa badlaw Ginoo nga kami makahimo, makabuhat sa maayong butang sa manini. Magapangarain ka kanamong tanan. Magatudlo ka kung saan na mo pagkinabuhi, subay sa imong kabubuton lamang. Ang imong presensya ug ang imong Espiritu Santo ay magapanglihok sa among tagsa-tagsa kinabuhi. Ngaron kami magapabiling nga ligon taliwala sa mga pagsulay, problema, tentasyon, kasakit nga magaabot sa among kinabuhi. Salamat ug salamat. Magapanguli man kami Ginoo ug amo kining tapuson, temporaring tapuson kining bulhaton. Apan ayaw gayud tapos ang imong gugma ug ang kaluoy kinahanglan tanan. Sa makausab, dalaygon ka Dios sa walay katapusan. Sa ako mga kaigsuunang Ginoo, asa mang lugar, asa mang syudad, hallelujah, igsuon ko diha kang Kristo. Ikaw magapanalipod kanila, magaligong silang pagtuo kanila, magauban sa ilang mga laraw, magatudlo kung saan pagkinabuhi. Ang imong paghigugma ipabiling kanila. Ang mga butaning kalibutana nga mawala o mahanaw Ginoo ipahilayo kanila. Hinoon po na sila sa imong balang Espiritu Santo sa kamatuoran. Lord, salamat ug salamat. Samtang kami magapadaan sa pagkinabuhi ng kalibutan ng Ginoo, ang imong mga pulong maoy magatudlo ug magamaymay sa among mga bulhaton. Karon ang grasya, ang gugma, hallelujah, makaubang ka namo ang tun sa kanturan. Amen. Amen. Salamat Igsoon sa panahon nga naghatag alang sa Dios. Inabot kini Igsoon, makatudlo kaninyo kini mga pulong amo mga maymay kaninyo kung saon pagkinabuhi ng kalibutan na subay sa iyang kabubuton. Praise God. Salamat usab Sister Sally sa imong makanunayong pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Igsoon aduna matay na kaning lain nga pangalan sa iglesia o karatulan. Apan igsoon sa lang atong ginalagaran. Mao ang Dios nga buhi. Kung nagbuhat sa langit ug sa yuta labi na nagbuhat sa mga tao. Gani igsoon padayon sa inyong pag-abot sa kadaugan. Tungod kay ang atong pagsimba sa Ginoo ay sama kita sa usa ka magdadagan. Kung sa baga magapintag sa kalumba. Lumba igsoon sa atong pag-alagad sa Ginoo na isama kita sa mga magdadagan. Ang mga magdadagan igsoon na nagapil sa lumba. Daghan ang nagapil og lumba igsoon. Pero usa lamang ang magdaog. Dili pwede nga tanan magdaog sa pagpakiglumba. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo, Mateo 24:13. Apan nang magpadayon sa pagsunod kanako angtod sa katapusan, mao lamang ang maluwas. Praise God, dalaygon ng Dios sa walay katapusan. Salamat Igsoon sa inyong pagpaminaw angtod ugma Igsoon sa hallelujah na makabuhat kita og maayong butang nga sama nini nga ikahimot sa Ginoo. Ugma na sa badlaw Igsoon, ginaot nga kamong tanan na pagalinginan. Salamat ug salamat Sister Sally. God bless nimo ug sa imong pamilya
Inatang Diyos, maghatod sa dalan sa inyong pinasubay, magapanalangin sa inyong trabaho, labi na sa inyong mga kanakan, mga pamilya. Kung sa tanang naminaw nini, God bless you all. Padayon sa pagkabot kinabuhi.